Dam control sa Mahayag, Zamboanga del Sur naguba atol sa baha nga nasinati sa lugar. Apan gipasangil sa mayor sa Tambulig nga tungod kuno sa hitak nga quarrying ang hinungdan sa kusog nga baha. Aning report. Naguba ang parte sa Dam Gate Tower ug spillway sa dam sa Barangay Poblasyon sa Salugdako River sa Mahayag, Zamboanga del Sur. Kini atol sa kusog nga bulog sa tubig baha ni adtong adlawng Domingo. Lakip sa naguba ang retaining wall kun pader niini sa sapa. Matod sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kun MDRRMO sa Mahayag nga kusog ang ulan sa bukid nga bahin hinungdan sa pagbaha sa Salugdako River. Apan matod sa mayor sa Tambulig, Zamboanga del Sur nga ang hitak kuno nga quarrying sa lugar ang hinungdan sa kusog nga baha. Ang heavy rains mo hinungdan pero tungod kay na ay poorly regulated nga quarrying diha, which is sa akong complaint against sa Municipality of Mahayag is katong ilang unregulated quarry nga mao gid na kay kami lagi gid diri sa Tambulig mo oy pinaka catch basin area mo nang magreklamo gyud ko kay ani man katong baha padung man diri sa mua. Apan gibarugan sa MDRRMO sa Mahayag nga tungod gayud sa kusog nga baha ang pagkaguba sa dam, ilabi pa nga karaan na kini. Di man tungod siguro sa kware ang kuan gyud sa baha kining sa ulan gyud dili na kayo ma-control dito sa mabawa na manggoy kayo mga kuan mga kahoy nga maka kuan kupot manang kuan nagkaron di ang kanang kasagaran mo baha na gyud. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.